Aron mas makaserbisyo pa sa ilang mga kliyente labi na sa mga estudyante, mas gipalambo pa karon ang mga serbisyo nga gitanyag sa Mandaue City Library. Ani ang report. Bisan office hours, daghan ang mutuyo pag-adto sa Mandaue Public Library. Sa ground floor nahimutang ang mga libro, periodical section ug study area. Samtang sa second floor ang computer area. Gi-upgrade na sa syudad ang tanang 20 ka computer units. Gawas nga libre ang paggamit, doon na internet, libre sab ang printing sa mga dokumento o research bakaha. Pwede ra sad ang ato ang Mandauihanon, not only the students nga maka-access sa ato ang computers kay kanang naa sila'y mga i-print kay gipunan man nato atong serbisyo og free printing. Kini sang ato ang mga katigwangan nga gusto makaton og computer, pwede sad sila magpa-tutorial nato sa ato ang staff. Gilimitahan hinuon ang paggamit sa matag user ngadto sa tag usa ka oras og tunga. Bawal hinuon ang games. Sa amo ang research nga kanamon na ipa-search ang mga maestra, so din ra may mag-search sa library. Bukas ang library nga nahimutang sa Heritage Plaza gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabii. Bisan nagkamoderno ang panahon, pabiling nagtanyag og serbisyo sa mga nanginahanglan. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.